Patay ang driver ug ang iyang pahinanti niini human matagak sa sapa ang ilang gisakyang boom crane truck. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Giingong nawada ng kontrol hinungdan nga miagi sa laing agianan ug mibabag kining boom crane dayon hug sa sapa sa mga barangay uling sa Dakbayan sa Naga. Mga alas 12 sa tunga gabi, gipukaw silang tesis sa kusog nga lagapak silang sin, gidaro ang ilang pultahan, wa na say nahibilin silang kusina, swerte kay bukol sa iyang ulo ug garas siyang likod, mo'y iyang naangkon. Naigo man akong ulo sa bus. Ano akong gitawag akong bana, natuno unsa man na siya na kuan gibato man ta. Hindi dito kay napangka dito ang kuan anang balay na mo nahulog ang dikarga di ay ito. Milanat ang pipila ka oras, wa dayon maugkat sa Naga Emergency Rescue Team ang driver og pahinanti sa mong truck, hinungdan nga nangayo sila og tabang sa laing rescue team. Kuan ang iyang uo sa sakyanan nibugsok ba sa yuta nya na moy naka-freeze niya ang iyang dong. Kuna ang tao hangtod karong mga oras wa pud gid mga alas 12 pa ni hitabo. Yung gikan sa mabaw pa dong dinhi sa may sapa mi highball kini nga boom crane ug milanat na lang og unong ka oras apan kasamtangan pa karong gipahigan ang rescue operations sa driver ug kani nga truck boy. Apay usahay ra. Alas 7:35 kaganiyang buntag, hingpit nga nakuha ang truck boy nga si Arquilao Villasin. Nailhan ni pinaagi siyang ID nga nakuha gikan siyang pitaka. Samtang sa pagkutlo ni moong balita, padayon pang giugkat ang driver sa mong truck nga wala pa mailhi. Ang driver mo'y pinakalisod mo kuha kay kuyaw man to ang crane nga makuan mo balintong balik ang rescuer kuyaw nga ma-accidente. Nagpaabot pa mi sa na crane nga coming murag muhuld sa ato sa niya ba. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga binilanggo sa Dakbayan sa Naga, wala hikawi sa ilang katungod sa pagbutar sa barangay elections kaganina. Ang mga binilanggo gitapok sa usa ka presinto ug mao say unang gipabutar kaganinang buntag. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sama sa uban, bisan ang mga piniliso dunay katungod sa pagboto. Mao kining among naabdan sa Naga City Central School kaganiha. Bisan limitado og hugot ang seguridad palibot nila, dako matud pa nilang garbo ang makabotar kauban ang magawas nun. Gipahimangnuan ang mga piniliso sa ilang matigbantay nga di makighinabi ni bisan kinsa ilabi na sa media. Bisan ang pagpailas sa ilangan, gidili sab. We are prohibited to TikTok video. Gitagan sila espesyal nga kahigayunan nga maguna, gumikan sa mubong oras nga gihatag kanila. Apan samtang nagbotar ang matag usa kanila, tataw sa ilang mga panagway ang pagpasalamat sa kahigayunan nga ilang nadawat. Bisan walay mga tubag, igon ang ilang mga pahiyom nga motubag sa mga pangutana. Ryan Sorote, News 5. Supporters sa usa ka partido sa Barangay Banila, Dakbayan sa Mandaue, mireklamo wa pasudla sa pribadong luna nga gipanag-iya sa ilang kaatbang kay nahadlok nga mamalit og botos. Samtang dito sa Danao City, kaatbang sa pagkakonsehal sa poblasyon ni Don Durano, mireklamo nga gihulga sa mga sakop niini. King Perez, Sugin Limi. Usa ka re-electionist nga konsehal sa barangay mireklamo nga gihulga sa mga kaatbang nga partido sa barangay Poblasyon Dakbayan sa Danao kaganihang buntag. Si Thomas Bobong Batukan kinsa magpapili sa ikatulong termino mireklamo nga gitukmod o gitiunan og pusil sa usa ka Eduardito alias Apro Durano. Sakop kini sa pundok ni kanhi Danao City Mayor Don Durano nga magpapili isip kapitan sa maong barangay. Samtang diha sila sa gawas sa polling center sa Danao City Central School, giduol sila sa pundok ni Apro gipapahawa dungan sa paghulga kanila. Karon na naman tay blatter amo ganang pasaka nga kuan grade threat nga case. Dugang pulis gibutang sa mong lugar human sa Itabo. Nagpangulo silang partido ba, pikas siguro personal grudge din na siya nga kuan nang siguro kalagot ning kuan
Police assistance na lang yun. Samtang supporters ni re-electionist Barangay Captain Dayan Bersede Abane sa Barangay Banilad, Mandawi City, misumbong nga gihulga sila sa mga sakop sa kaatbang nga partido nga gipanguluhan sa magpapiling kapitan nga si Greg Yap. Niadtong Sabado sa gabi, buot mosulod sa sitio Lower Sampaguita ang pundok ni Bersede apan gibabagan. Ang luna nga adunay kapin 2,000 ka mga lumulupyo gipanag-iya ni incumbent councilor Alfonso Boy Baga. Kung dili ko nung mimubutal og streets, pagkahawaon mi, kaya ila ko nung ibaligya ang ilang yuta diha. Ang asawa sa kandidato nga tag-iya sa yuta, may pasabot nga ilang rikisahon ng mga dili residente nga mosulod sa ilang luna aron masusi kon ang manulod mamalit ba og mga botos. Election for mayoralty, for presidential, no problem. But when it's local election, especially if it's Barangay Banilad election, kuyawan gid sila manirami. Naay mga assist na niya. Mangayo og dugang security ang incumbent nga kapitan sa iyang barangay nunot niini. Mag-take good make necessary measures, so mag-request ko security from the police, and then from the COMELEC siguro mag-write mig letter. King Perez, News 5. Masulubong gisugat sa pamilya ni Captain Dennis Sabang Sr. ang iyang patayng lawas nga miabot dinhi sa Subo kagahapon. Si Captain Sabang usa sa mga namatay atol sa pagkalunod sa barkong ilang gisakyan dito sa North Sea duol sa nasod nga the Netherlands. Jinky Bargio, Suginlimi. Nag-abot ang banayng Sabang ug mga suod nila nga higala sa Mactan Cebu International Airport aron sugaton ang patayng lawas ni Captain Dennis Sabang Sr. kagahapon sa buntag. Usa si Sabang sa 5 ka mga tripulante nga sakay sa MV Maria nga nalunod didto sa North Sea sa nasod sa the Netherlands nitong Oktubre 8 ning tuiga. Dungan sa pagkanaog sa kahon nga gisudlan sa patayng lawas sa kapitan, mibaha sab ang emosyon. Sa ilang panimay sa Barangay Puente sa lungsod sa Carmen, giandam ang haya sa ilang padre di pamilya. Hangtod karon nagpabiling tanghaga sa iyang asawa kung unsa ang tinud nga naitabo niadtong Oktubre 8. Si Dennis mo'y kapitan sa barko diyang gikabangga niini ang usa ka fishing trawler nga mo'y hinungdan sa ilang pagkalunod. Sa maong trahedya, duha ang na-rescue samtang duha ka Pinoy ang kumpirmadong patay. Pagi ka ng klarong report ba kung unsa yung hinungdan, wa sa mika pangutanan kay ang katong na-rescue di sad Pinoy. Ang duha sa tulo ka mga anak sa kapitan wa makapugong sa ilang emosyon dihang ilang gihandom kung unsang klase nga pagkaamahan ang biktima. Kanang pantay nga pag-love gani na mong tulo nang way pinalabi ana nya buutan jud kay si daddy bisag unsang iya lang ming bantayan kanunay miniyang guidance sad nya kung asa man siya karon na utunta happy siya si daddy kay best dad yun ha bisag kuan kanang nagdako mayo sa mami kanang gamay ra gid time ba bisag asa mo ron di hanang di lang ni magbiyaan kailang yapon yeah we love you good and we will miss you. Nagplano unta ang pamilya nga mobiyahe sa gawasan nasod inig-abot sa ilang padre di pamilya atol sa iyang bakasyon apan nagpabili na lang kining damgo. Plano sila bakasyon gayon ta sa sila para makasuwayo din taw adto sa dito kay parang kailang amahan maghihon na ang naon miss kita po siya eh.
Jinky Bargil, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw. Lunes, Oktubre 28, tuig 2013. 59 na kaadlaw sa dilipang Pasko. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!